Barangay Guadalupe, Sitio Pangas, Carmen, Bohol. Nice. Ang fish pond nila, auntie. Mamingwit may og tilapia. On our way to auntie's house. The chicken house. Daghan kayong manok, may kabang, magpahulay, mga palayan. So nice. Simple life. Tsaka naibuhat ni Lola dira sa kilid. Nagikuha si Lola sa palayan dapit. So kayo ang ang story sa mga tao dire katong Galinog dire gyud ang epicenter sa Bohol dire sa Carmen ba to? Na kani daw mga kahoy dire kani mga lubi muhawk na daw sa yuta ang mga dahon, imagine na nya. Ay lang inigtan-aw kuno nila kay mura daw managan ang mga kahoy inana ka grabe ang kwan sa ang movement sa yuta adto nga time. 9 man siguro no? 7 point something ang intensity. So grabe gyud daw ilang experiences. Okay, mabuwas ta sa lapok. Ang kalapukan sa mga kabasakan. On our way to auntie's house. Kaya namin gikuha sa sakyanan. Kuyawa diri sa Carmen, nindot jud kayo ang kuan view. Nature kayo ba? Province feels gyud kayo. Mo na nga proud Binciano. Yeah. Yo no. Let's go. Padung tamang okay balanghoy. Oh, mahal lang So first time na kumahog balanghoy. Sige. Ah, Paibta nagbalanghoy. Dipindi. mo na ni. Wow, Ay, kung ano na ka nang ibta ni sanay palit bagibili nang gagmay sayang nga. wow. Sagda naman na sila may 5 ton ho ano mamalit. Malalata naman yung bong balanghoy ma. Nalata lagi. Ano nalata man lang? Sige uwan. Oo, bitaw. Oo, di ay malata. Ah, so ibton na gyud na siya no. Tag-asa oy. O de telepono na. O man lata gibili man nila ning Magkuman gyud na. sayang nga ano nila eh. Ya, unta na nila apit. Say nani. Sumo na ni. Ay, mo na panitan tapos Yawa no. magaling. Ani mo ni mga kasaba cake, mga kuan. Lata so Di dani makik. kay nakatag. Dito bakili dili. Oo. Malata din na sa madugay hindi. Oh. Siguan. Ah, so dapat dai kanang harbison pud siya dayon. Bukar. Wah, gilarot ra niya mag. Dai. Uy, Ba't kara imo ako kakurik bitaw ah. Oh, gilarot ra niya. ano? First time. Ano? Ito na. Kanang gamay kana. Kani? Sige, sige. Go. Hait na. Ait man lagi. Oh, sige. Go. Ulo. Nanong yuta man akong nada. Adara. First balanghoy. Wow, kani? Kanay. Lata lagi guban. Unsa ilahanan dig nalata? Nalata long. Ay, oo na ito. Kani? Wala la. Nabali nabali. Yung mga boy. Kani dili ni lata kay puti pa man. Dili, dili. Yay! First kasaba ever. So ato ning dadon dito. First time. Okay, okay. Yawa, nani din mo mga one ni durante tag mga nani eh. Perkag nga ni on day. Lamay, kami na. Ah. Naka na unsa man na siya nga mga tanom? Ako nga. Ha? Batong. Batong din ha? Oh, manggita ina diha ko. Yawa daghanas batong eh. Mao. Harvest kuno sila tag 200 kilos per harvest. 100 kilo ka batong? 100 Yawa no? Ay palabig daga kay. palabig kan. Lo, pila ra ka minutes hapit na ta nakapunog tong asako.
Yawa. Mo din. Dili kay mga pinalit man na. Mga namalit man na. Kuya, Agag man sayang ko. inigpalit dahil ko nang ano ra. Dito sila ra pay maibot. Dadon ang gagmay. Pila pod kung paliton ni siya ante kanang may nani. 5 ang usa kay nani? Kilo? Dubratuhar na. Subayan kay 20 no. Yawa. Asa nga itong palauna. Ato ipakita ang nalata nga kuan gid. Sunod malas. So giud gid siya kanino. Sige guwan. So kani ang kung makita dili na siya puti oh. Compared ani nga color. So nalata siya na daot sa sigig ulan. Hello, we're back in Tagbilaran City. And then kaunta sa atong gikuha nga balangoy ganina. Init kayo pero enjoy kayo. First time yung mga balangoy. Giluto ni mama. Let's check. Nahayagin ang fish ko ha. Kaya amazing kaya it only took us mga bila less than 5 minutes na nakakuha na itong mga katunga sa sako sa balanghoy. Na-amaze ko kay kung na mamalit dahil niya kung kahilaran nila auntie. Tapos ilam tong auntie tong yuta did like nagtanong sila balanghoy mga 1/4 hectare. So daghan kayo. So nagbalikan doon nato niya ato i-drone shot. Nga, kuhan ra, kung kailan na yan team, magbayad na sila tag 5 ray kilo. And then, sila rin mato mangibot sa balanghoy niya. Sila rin musud sa ako, like, walay trust issues ba, no? Nga, ang amazing kay kung na yung mga gagmay, panglabay ra nila, like, kung dire pa to, mahal na daw kung ato sa kanila, like 12 per kilo. And then of course, when you enjoy the products like mga kasabit cake, mga mahal na, di ba? Even nato yung mga nakitang talong dito ng panglabay ra sa kilid. Yung palito na to na sa city, like, especially sa Cebu, tag 20-30 na kung may mo na to ang talong. So, they say like, simple ang buhay dito, pero actually sila dato. Kaya panglabay naman yung mga talong, mga balanghoy. Nya ang tanglad ilarang naray mangayo oras marang mangayo oras sa silingan niya mahal kay palito. Anyway, those are my realizations. I'll certainly be back there. Very amazing. I think sunod we might makabot ng mga harvest na silang tilapia, and then the planting season we might have vlogs about that. Bye. Kaya kaon sa kong balanghoy. Kami kayo guys.